Okay, so mayong gabi sa matagusa nato once again and welcome sa ika-13 nga lesson nato sa atong shorter catechism, systematic study of the doctrines of the Christian faith. And according to the Chinese proverb, 1,000 steps begin with the first one. And that is why in our study of the Christian faith, we start with the basic doctrine. Actually, we are still in the basic doctrine, pero nagtuo kita nga magkalawom ug magkalawom kini nga pagtuon ug atong andamon ang atong kasing-kasing sa pagdawat sa kamatuoran nga dili gyud ta magpabilin nga basic or elementary or bata sa atong pagtuo. Kinahanglan gyud nga mukaon kita og karne nga gahi, dili kita magpabilin nga gasigi lamang og inom og gatas. And so in a systematic way, atong gidisenyo kining Catechism of the Christian Faith nga atong gitun-an for quite a while now. I-share sa nako ang ato ang screen. Okay, we are now on lesson 13. And lesson 13 talks about the misery of man as a result of his sin. Review una aron ma-set ang ato ang direction sa atong pagtuon sa atong Christian catechism. We started with the chief purpose in life, and that is to glorify God and enjoy Him forever. And then we set the sola scriptura, the principle of authority, the only authority of the Christian faith, and that is the scriptures. Ang Biblia lamang ang bugtong rule of our Christian faith and duty. So whatever the Bible says, God says. We discussed about the sufficiency of the scriptures, the reliability of the scriptures, and the principal content of the scriptures. And it's all about the Lord Jesus Christ. And then, niya nakita sa theology proper, the doctrine of God introduction, the doctrine of the original creation. Nata karon diri sa letter C, the doctrine of sin. Hangtod na siya sa question 21. So ang atong tun-an ning takna sa kahaponon ang question 20. Niya pata karon sa the doctrine of sin. Lord be willing, next Saturday matapos nato ang question number 21 and then mag-proceed na ta sa doctrine of redemption from sin. And that will be all the way up to question number 41. So review lang kadali. Last time we studied question number 19, and it goes like this: wherein consists the sinfulness of that estate or condition whereinto man fell. Unsa ang gilangkuban sa makasasalang kahimtang diin ang tawo nahulog. And ang tubag, the sinfulness of that condition whereinto man fell consists of the guilt of Adam's first sin. So original sin ang atong leksyon ni atong miagi nga wala nato ma-record, but I will be recording that for your review. The lack of original righteousness and the corruption of his whole nature, which is commonly called original sin, together with all actual transgressions which proceed from it. Sa Bisaya pa, ang makasasalang kahimtang diin ang tawo nahulog naglangkob sa pagkasad-an sa unang pagsupak ni Adan, sa kakulang sa orihinal nga pagkamatarong ug sa korupsyon sa iyang tibuok nga kinaiyahan nga kasagarang gitawag og orihinal nga sala. Lakip na usab ang aktual nga mga sala nga mga kalapasan nga miresulta gikan niini. And tonight we will study question number 20. What is the misery of that condition whereinto all mankind fell? Unsa ang miserable nga kondisyon? Unsa ang pagkaalaot sa kahimtang diin ang tawo nahulog? Ug ang tubag, all mankind by their fall lost communion with God. Mao gyud ni ang pinakaunang resulta. Naputol ang atong communion with God. And we are under His wrath and curse. And so made liable to all the miseries of this life. Mga miseries nato sa kinabuhi. Ang mga Christians, bisag ang mga Christians, dili exempted sa mga balatian, dili exempted sa mga kalisod, kapit-o sa kinabuhi,
We are really subject to the miseries of life. And if we study the life of David, he was known as the man after God's own heart. Puno og misery ang iyang kinabuhi. Kung atong isummarize ang iyang kinabuhi, maingon man usab sa tanang katawhan ni ining kalibutana. It is because we are subject or we have been subjected to the miseries of this life, to death itself. Ang atong kinabuhi nining kalibutana mag-conclude gayud sa kamatayon. Wala lang gyud ta masayod kung kanusa. And to the pains of hell forever, kung ang usa ka tawo wala makaila sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Ang tanang mga tawo pinaagi sa ilang pagkahulog, nawad-an og panag-ambit sa Dios or panagsandurot, na ilalom sa iyang kasuko ug tunglo ug busa nahimong ginapos sa tanang mga kaalaot or miseries niining kinabuhia, sa kamatayon mismo ug sa tumang kasakit sa impyerno hangtod sa kahangturan. Kining last nga phrase alang kini sa mga tawo nga wala makadawat sa katubsanan or redemption nga gi-provide sa Ginoo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Okay. So ang pinakaunang consequence, ang pinakaunang resulta sa sala mao nga naputol ang atong communion with God. Na lost ang atong connection sa Dios. Mao nga ang tawo dili gyud ganahan mo ampo, kiwahan gayud kayo mo ampo. Ug ang pag-ampo struggle kanunay. Gumikan kay ang mga wala makaila sa Ginoo, walay communion with God. Kiwa kaayo alang kanila. Mao nga kung magampo sila, balik-balik ang ilang pagampo, gibasa gani, gipangaji kanunay, there is no relationship. Nausab ka na ni adtong nailhan nato ang atong Ginoo. Nausab ka na ni adtong na born again kita. Naluwas kita pinaagi sa grasya. Tungod kay ang pinakaunang nahitabo na konektar pagbalik ang atong communion with God. Dili man 100% ang atong consciousness kay niya pa kita sa unod, pero basically ang atong kasing-kasing nangandoy na sa Ginoo. Kiwahan na kita, hawang na kaayo kung dili ta makasimba. Muna ilhanan sa tinuod nga Kristiyano, hawangan kaayo siya, kiwahan siya kung dili siya tinuod nga dili siya makasimba, kung dili siya makaampo, kung dili siya makapamalandong sa pulong sa Ginoo. Because the word of God is the food for our soul. Ug ang Kristohanon nga dili makaabli sa iyang Biblia ug makapamalandong niini, kana nga Kristohanon malnourished ug dili gayud siya mahiluna. That is really one of the indications of a true child of God. Pero kung ang usa ka tawo bisan pa og nagtubo siya sa Kristohanon nga simbahan, pero kung okay ra sa iya nga walay ampo-ampo, walay abli-abli og Biblia ug mamalandong niini, ug ang pagsimba least priority, mas unahon pa ang mga butang, that is an indication that that person doesn't have any communion with God. Bugid na ang pinaka-consequence sa sala, naputol ang atong connection with God. Ang giingon sa Genesis chapter 3 verse 8, karon nadungog nila ang tunog sa Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw. Ug ang lalaki ug ang iyang asawa mitago sa ilang kaugalingon gikan sa presensya sa Ginoong Dios, taliwala sa mga kahoy sa tanaman. Niadtong nahulog sila sa sala, ang pinakauna nilang gibuhat, mitago sila gikan sa presensya sa Ginoo. Of course, gatahi sila og sinina nila kay na-realize nila nga hubo day sila, aduna na sila kaulaw sa usag-usa, pero pag-abot sa Ginoo, nadungga nila ang tunog sa Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw. The very first reaction nga ilang gibuhat, nagtago sila gikan sa presensya sa Ginoo. So, ang kahimtang ni Adan ug ni Eva gikan sa hubo, innocent, wala gayud sila'y angayng ikaulaw, dili sila self-conscious nga sila hubo di ay, pero karon desperado na sila nga ilang tabunan ang ilang kaugalingon. Ug desperado na sila nga mutago gikan sa presensya sa Dios. Now, nakita nila ang ilang kaulaw, ang ilang guilt,
And that drove them to hide from God. And ever since, ang tao galikay-likay na gyud sa Dios. Ang tao galikay-likay na gyud sa Dios. Na ako'y nadunggan kaganina nga testimony nga pagtintal ka ng cellphone mo nga ang pinakaunang buhaton pagmata sa buntag itago ang cellphone kay temptasyon na kinahanglan muampo gayud una kinahanglan nga unahon ang Ginoo before anything else. Pero hinaot nga dili lang pagampo kundi buklaton ang Biblia ug maminaw mamalandong sa pulong sa Ginoo because meditation of the Word of God is God talking to us. And our prayer is in response to our in response to God's talking to us through His Word. So ang fellowship is always a two-way communication. God talks to us through His Word o kita nakig-istorya kaniya diha sa atong mga pagampo. Pero ang nahitabo ni Adan ug ni Eva naputol ang ilang suod kayo nga relationship with God. Naputol. Kining giingon nga ang Ginoo naglakaw sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw unya mitago si Adan ug si Eva. Ang implication ini sa wala pa sila makasala mga kaigsuonan, regular nga ang Ginoo miduaw kanila didto sa garden. Regular nga aduna sila'y fellowship with God before sa wala pa sila makasala. Pero after nga nakasala si Adan ug si Eva, mitago na sila gikan sa presensya sa Ginoo. They used to enjoy the presence of God, but now galikay-likay na sila sa Dios. They have lost communion with God. Ang giingon sa Genesis chapter 3 verse 10. Siya miingon si Adan kini kay nangita man si ang Ginoo kaniya asa karaman. Ang giingon ni Adan, nadungog nako ang tunog nimo sa tanaman ug nahadlok ko tungod kay hubo man ako. Mao nga gitago nako ang akong kaugalingon. So you see, aduna nay kaulaw nga gibati atubangan sa Dios. Aduna nay kahadlok. And in this verse, mitubag si Adan ug ma-imagine nato ang dagway ni Adan. Imagine ninyo ang dagway ni Adan. Nakasala siya. Nasayod siya nga ang Dios balaan. Tataw kaayo ang instruction sa Ginoo kaniya that the moment you eat of this tree, fruit of the tree of the knowledge of good and evil, you will certainly die. So ma-imagine nato ang dagway ni Adan, naratol na siguro siya. Ang iyang mata siguro misiga, desperado na siya. Gumikan kay aware siya nga nakalapas siya sa balaod sa Ginoo. Puno siya sa kaulaw. Gumikan kay na-realize niya, nakita niya nga hubo diay siya. Unya do na siya kahadlok kung unsaon siya sa Dios. Unsaon kaha pag-respond sa Ginoo kaniya. And it is crucial to remember nga kini nga kahimtang wa pa gyud ni mahitabo sukad. First time pagod nga idil sa Ginoo ang sala. Human sin had never happened before. Walay proseso pa nga nahitabo before. Mahitungod sa pagsugid sa atong sala, mahitungod sa paghukom sa Dios, ug mahitungod sa kapasayloan sa Dios. Wala pa gayoy idea si Adan mahitungod ni ining mga butanga. Busa, insecure si Adan ni ini nga tungura, I believe. Ni adtong nadunggan niya ang pagtawag sa Ginoo kaniya. Adam in this moment honestly had no idea what to expect. Wala gyud siya idea kung unsay buhaton sa Dios kaniya. Wala siya kahibalo kung unsaon pag-react sa Ginoo. Ug ang nasayran lamang ni Adan is that he is desperate to hide his unholy sin from a holy God. Desperado siya nga iyang itago ang iyang dautan nga sala gikan sa balaan nga Dios. Lost communion with God. Genesis 3:24. Mao nga gipalayas niya ang tawo. So sa laktod nga pagkaistorya, gihukman sa Ginoo ang tawo o gipalayas sa Ginoo ang tawo gikan sa Garden of Eden. Mao nga gipalayas niya ang tawo ug sa sidlakan sa tanaman sa Eden gipabantay
niya ang kirubin ug ang nagdilaab nga espada nga nagpadulong sa tanang padulnganan aron gwardyahan ang dalan padulong sa kahoy sa kinabuhi. Ang tawo nga nahulog na karon sa sala, si Adam and si Eve, ug ang tanan nga mga kaliwat ni Adam ug ni Eve, apil na ta. Sinful man could not be allowed to become immortal by eating from the tree of life. Bao nga gigwardyahan sa Ginoo ang punuan sa kinabuhi para dili makaon sa tawo. Kay kung makaon sa tawo katong punuan sa kinabuhi, the tree of life, hangtod sa kahangturan na ang iyang dautan nga kahimtang. Wala siya'y kamatayon. Hangtod sa kahangturan na. Di ba? Miserable na. Miserable na. While this might seem cruel, nga muraog kaning niyang hakog ang Ginoo, nga gihikaw niya ang tree of life sa tawo nga nakasala na karon, ug ang silot sa sala maong kamatayon. Actually, buhat kadto sa kaluoy sa Ginoo nga gigwardyahan ang tree of life. Gumikan kay kung makaon kadto ni Adam ug ni Eva ug ni Eve, can you imagine? Hangtod sa kahangturan ang ilang kondisyon makasasala, bulag sa Ginoo, walay fellowship with God, naputol. Kanya wala sila'y kamatayon. So hangtod sa kahangturan silang miserable. Mas grabe pa na nga kahimtang. May nalanggani nga gigwardyahan sa Ginoo ang tree of life, gumikan kay adunay pamaagi nga gihatag ang Ginoo aron mapasiguli ang tawo ngadto sa Dios. So buhat di ay kadto sa kaluoy sa Ginoo nga gihikaw niya, iyang gigwardyahan ang tree of life. Kay kung nakaon kadto ni Adan ug ni Eve, well, hangtod sa kahangturan silang buhi, dili mamatay, hangtod sa kahangturan nga miserable. Gumikan kay ang Biblia, klaro kayong nag-ingon, nga walay kalinaw alang sa dautan. Mugani nga ang rebellious son to his parents, ang rebellious daughter to her parents. Miserable man yun ang resulta ni ana. The Bible tells us so. Ang tanang mga anak nga misupak sa pahimangno sa ginikanan ug misupak sa pulong sa Ginoo, miserable gyud ang kahimtang. Remember the parable of the prodigal son? Ang prodigal son, mga kaigsuunan, iyang giwaldas ang iyang kabdangan, ang iyang kwarta sa dautan nga pagkinabuhi. So he became so miserable hangtod nga nahimo siyang sulugoon sa tag-iya sa baboy, and wala gani siya makakaon. Ang iyang gikaon katong mga panit-panit nga ilawog sa baboy. And he came to his senses. Nagpaubos siya, miuli siya sa iyang amahan, and so ang iyang kinabuhi na repair. Ingon ana ang tawo, we are lost in sin. Nagyanang kita sa sala ug hangtod nga kita maghinulsol ug magpaubos sa atong kaugalingon gikan sa Dios ug mutawag kaniya magpabiling miserable ang atong kinabuhi. Now, I'm not saying that Christians are exempted from the troubles in life, pero ang Christians in the midst of troubles, aduna kitay kalinaw. We have peace that passes human understanding. So, karon ang tawo nahimong subject na sa tanang miseries niining kinabuhian. Mamatay na ang tawo. But we have the opportunity at an eternal restored relationship afterwards. Ang Christian, mamatay ang mga Kristohanon, pero ang naghulat ka nato, kinabuhing walay katapusan, kauban sa atong Ginoo. So preventing access to the tree of life is so essential to God that He sets a guard at the entrance to the garden. It was an act of God's mercy. Ikaduha, ang tawo dili lang kay naputol ang iyang fellowship with God, ang tubag sa atong katekismo, gikan sa pulong sa Ginoo, ang tawo sukad nga nahulog siya sa kasalanan, nahimo siyang ilalom na karon sa tunglo ug paghukom sa Dios. He is now under His wrath and curse. Ang basihan niini naa sa Ephesians chapter 2 verse 1 hangtod sa verse 3. Klaro kayong giingon niini.
Universal kini mga kaigsunan, wala gayoy exempted. Tanan nakasala, apil si Maria. Kay ang mga Romano Katoliko, ilag yung gipugos nga si Maria, gipakatawo nga walay sala, exempted daw. When the Bible tells us, there is no one righteous, no, not even one. Apil si Maria, sama ka nato, giluwas ra pinaagi sa grasya sa Ginoo. There is no inherent holiness in anybody else. Only God is holy. Ang giingon sa Ephesians chapter 2 verse 1 hangtod sa verse 3, kamo kaniadto mga patay diha sa inyong mga paglapas ug mga kasalanan. Nga kaniadto ninyong gilaktan sumala sa lakang niining kalibutana. Sumala sa pangulo sa gahom sa kawanangan. Sa espiritu nga karon nagpamuhat sa mga anak sa pagsupak. Take note of this. Kitang tanan nagkinabuhi kaniadto taliwala niining mga butanga sa mga kaulag sa unod nga atong ginabuhat ang mga tinguha sa unod ug sa hunahuna ug kita sa una nitibong mga anak sa tunglo sama man usab sa uban. So unsa ang tawag sa Biblia kanato? Ang tawo nga wala pa diha kang Kristo, nga wala pa maluwas, anak sa tunglo sama man usab sa uban. Daghan kayong mga tawo nga ga-imagine nga anaa sila sa pabor sa Ginoo. No. If they are not believers in the Lord Jesus Christ, if they have not repented of their sins, if they have not believed in Jesus Christ, no matter what they feel and no matter what they imagine themselves to be, ilalom sila sa tunglo sa Dios. Anak sila sa tunglo, sama man usab sa uban. Ephesians chapter 2 verse 1 to 3. So ang punto ni Apostle Paul niini mga kaigsunan is that gipakatawo kita niining kalibutana nga napanunod nato ang depraved nga kinaiyahan ni Adan, ang corrupt nga kinaiyahan. Ana ka na sa Romans 5:12, mo ka na ang gipamalandungan nato last week or last time. And we were thus fully deserving of the wrath of God. Takos kita sa tunglog paghukom sa Dios. And this is a universal judgment. Tibuok kalibutan nga wala makaila kang Kristo. And this is why ang tanang katawhan gitawag gayod nga mutuo kang Jesus. Pinaagi sa iyang grasya, pinaagi sa pagtuo lamang. O kinahanglan nga isangyaw nato ang mensahe sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Dugang pang pagpasabot niini mga kaigsunan, God's wrath is not just kindled against sin. Ang tunglo sa Dios wala lang nagdilaab batok sa sala. Ang iyang nagdilaab nga kasuko gidagkutan usab batok sa makasasala. So dili lang kay nasuko ang Dios batok sa sala, kundili batok usab sa makasasala. Remember, we are children of wrath just like the rest. Batok sa tanang mga katawhan, tanang mga mibalibad nga mubow down sa atong Ginoong Hesukristo. And my dear friends, it is a universal problem. Gipakatawo kita niini nga kahimtang. Mao kini ang atong nitibo nga kondisyon. God has given all of His creatures certain characteristics. Ang mga binuhat sa Ginoo, lain-lain og kinaiyahan. Ang mga iro, mupaghot, magpanglihok sama sa iro. Ug ang iro, mailhan yun nimo kung imong itapad sa mga iring. Mailhan yun nimo kung asa ang iro ug asa ang iring. And human beings have certain characteristics also. And Paul is saying one of these traits is that we are under the wrath of God. Ang tawo ilalom sa tunglo sa Dios. Now next, nga atong pagahisgutan, ang resulta sa sala ni Adan nga napanunod natong tanan. As a result of Adam's guilt and condemnation, nahimong mortal si Adan ug namatay. Miabot pa siya 930 years
Wa man siya namatay dayon physically, pero nagsugod na right then and there ang process of dying. Nahimo na siyang mortal. Death's continued presence testifies to our continued guilt and condemnation. Nakita na ako sa YouTube nga nag nagtukod siya og parang mura og freezing factory nga ang mga namatay i-refrigerate kay naglaom siya nga one of these days maimbento sa mga scientists ang resurrection nga ang patay mabuhi pag-usab. That will never happen. Dili gayud kana mahitabo. Ang kamatayon gikan sa Genesis 3:15 hangtod karon nagpadayon sa pagsabwag ug kahadlok sa tanang mga katawhan ug nagpadayon sa pagtestimonyo mahitungod sa tunglo sa Ginoo batok sa sala. Ang kamatayon nagpadayon sa paghari hangtod karon wala gayoy exempted. Tanang barangay siguro sa kalibutan, almost kung dili man tanan, almost all barangays in the world adunay mga sementeryo. Tanang syudad, tanang lungsod aduna gayoy mga sementeryo, mga kaigsunan. Dili gayud kana mawala. And death has become our great enemy. Wala gayoy ganahan mamatay. Ug ang kamatayon kanunay gagukod kanato. Salamat sa Ginoo no kay naka-recover si Puloy gaampo bisan pa ang church diri sa Cavite. We prayed for Puloy. So, nakaikyas si Puloy gikan sa kamatayon. Migukod ang kamatayon kang Puloy last week or 2 weeks ago. Pero karon nakaikyas si Puloy. Pila na kahigayon nga gigukod kita sa kamatayon every time nga magsakit ta unya magpa-hospital ta gigukod man ta ana sa kamatayon and by God's grace kanunay kitang nakaikyas gikan sa kamatayon but one of these days maapsan gayud kita sa kamatayon. Dili na musaler ang atong pagsigig dagan og ikyas gikan sa kamatayon. One of these days maapsan kita sa kamatayon because death continues to pursue us with unrelenting precision until we are consumed. Nakaikyas kita sa kamatayon gikan niadtong COVID-19. Wala madayon ang atong kamatayon niadtong COVID-19. And I think na taptan po ko og COVID according to the doctor at that time. So posible nga naikyasan nako ang kamatayon niadtong COVID-19. But one of these days maapsan, magukdan ragayod kita sa kamatayon. And there is something unusual mahitungod sa tunglo sa Ginoo nga iyang gipakanaog ngadto kang Adan og sa iyang kaliwat. Ang giingon sa Genesis 2:17 tungod kay sa adlaw nga mukaon ka gikan niini sigurado gayod nga mamatay ka. Wa man namatay dayon si Adan. I mean literally wa siya namatay dayon. But at that moment he became mortal. Nahimo siyang otomatiko na mortal. Wa siya namatay dayon, but he became mortal. He lived for 930 years, pero matod pa sa Psalm chapter 90, ang maximum nga kinabuhi sa tawo 80 years. Kung mulagpas pa ni ana, bonus na lang na. Pero puro kasakit ang atong kasinatian ining kalibutana. But the process of dying began at once. Sa Genesis, the moment that Adam sinned, ang proseso sa kamatayon nag-anam-anam na ug pagpanglihok sa lawas sa tawo. Next nga gipasabot sa atong confession of faith nga resulta sa sala is that we are prone to the miseries of life. Niadtong nag-retreat kita diha sa Iligan, akong gipangutana ninyo kung asay mas dakong porsyento sa atong kinabuhi niining kalibutana, kalipay or problema? Sige, unsay pinakadako nga porsyento niining kalibutana? Kalipay or problema? Kung atong timbangon, kung honest kita mga kaigsuunan, kada adlaw kitang na-stress halos. Kada adlaw kitang nagatubang og hagit. Bisan pag mag-enjoy-enjoy ta dito sa Boracay, bisan ang flight nato padulong sa Boracay kapoy kayo. So bisan pa ang enjoyment do nagihapoy sagol nga stress
aduna gihapoy sagol nga kakapoy. Nag-enjoy kunuhay ka sa bakasyon, misaka ka sa bukid, mountain climbing, na-enjoy nimo ang ang view. Manaog ra gihapon ka pagka-uran-uran o pagkaugma. Kapoy na pud kayo. Pag-abot nimo sa iligan, gipamaulan ang imong lawas. Nakasinati kog kat-kat sa Mount Agad-Agad sa una. Mount Agad-Agad, nakita gyud namo ang tibuok iligan nindot. Pero halos dili ka makalakaw pagkahuman. Mo man nagiingon sa Biblia. Mo nga di ta mo reklamo kung makasinati kita og mga troubles sa kinabuhi, mga problema. Gumikan kay consequence kana sa sala. Ug ang mga Christians dili exempted kay bisag Kristohano na kita, makasala gihapon kita. Ang giingon sa Lamentations chapter 3 verse 39. Nganong moreklamo man ang tawo nga adunay kinabuhi mahitungod sa silot sa iyang mga kasalanan. So why do we complain? Makasala ra hinuon ta sa Ginoo kung gasige ra tag reklamo. Ang atong mga sufferings, that is a reminder of our sin. Ug alang sa Kristohanon, ang atong mga sufferings mo'y makapaaghat ka nato sa pag-ingon, "Come quickly, Lord Jesus. I am not of this world. I am not of this world. I am just a pilgrim of this world. Stranger lamang kita ni ining kalibutana. In our Father's house, naganda mga atong manluluwas ug mansyon. Mao kana ang atong direksyon. So kung paraiso ang atong kinabuhi ni ining kalibutana, dili na nato tinguhaon ang pagbalik sa atong Ginoo. So nganong moreklamo man ang tawo nga adunay kinabuhi mahitungod sa silot sa iyang mga kasalanan? Instead of complaining because God sends him sorrow, let him rather mourn over the sins which have made punishment necessary. Imbis nga mo reklamo, mamalandong kita sa atong sala, sa atong pagkadautan. Ang giingon ni Job, Job chapter 14 verse 1. The man who is born of a woman is few of days and full of troubles. Mo man kini ang summarizing statement sa atong kinabuhi nining kalibutan na. Few of days, mubo ra gayud kayo. Mubo gani, pero ang giingon ni Job, full of troubles. Dawato na lang nato kini mga kaigsuunan. Nga mo gyud ni summary sa tanang kinabuhi sa katawhan niining kalibutana. Gumikan kay ang tinuod nga kalipay atong mabatunan sa pagbalik na sa atong Ginoo. When we will be with the Lord forever and ever in the new heaven and in the new earth. But while we are in this world, we are being shown that we should not be attached to this world. Kinahanglan nga dili kita ma-attach ni ining kalibutana because the description of our life in this world is we are few of days and full of trouble. Biblia na ang gaingon ni ana mga kaigsuunan. Wala na kitay mahimo. So don't imagine that predominantly ang atong kinabuhi nining kalibutana is full of relaxation. It's not. Doon na kitay mga kaigsuunan dinhi karon probably nga lagpas na sa 70 anyos. Kumusta ang inyong kinabuhi? Di ba tinuod kining gi-describe sa Bible? You are 70 plus years old and our lives on earth wala gayod nahimong exempted sa mga kasakit. Psalm chapter 90 verse 10. Ang gingon ni dinhi mga kaigsunan. As for the days of our life, they contain 70 years, or if due to strength, 80 years. Yet their pride is only trouble and tragedy, for it quickly passes and we disappear. My grandfather, thanks be to God, is now 96 years old. Ako kining nahisgutan ni adtong miaging leksyon nato. He's now 96 years old. But my grandfather, dunay mga pag-antos gihapon karon. Ug ang mga tawo sa iyang palibot nagsakripisyo pod aron siya atimanon. Kay di naman gyud siya makalakaw. 96 years old na gyud. Dili na siya makabarog. 96 years old. Now, ang giingon sa Biblia, Psalm 14 verse 3, timan-i kini ha, even in laughter the heart may ache, and the end of joy may be grief. Mao nga dili na ta makuratan nga maayo pa namong enjoy kahapon.
Maayo pa namong enjoy-enjoy og suroy, hingkalit laman og kalami ang iyang namudi man siya, nag-away og duro. Family reunion ha. Maayong enjoy-enjoy, nindot unta ang dagan, adunay misalida. So nagubot. Even in laughter, the heart may ache, and the end of joy may be grief. Bisan pa sa taliwala sa birthday party, posible nga aduna gihapoy kasakit nga atong mabati. We are all prone to the miseries of life. And finally, all will certainly die. Pero dili lang kini physical death mga kaigsunan ha, kundi labaw sa tanan spiritual death. Ang giingon sa Romans 6:23, tungod kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios nga walay bayad kinabuhing walay katapusan diha kang Kristo Jesus nga atong Dios. So ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mamatay kita physically ug mamatay ang tawo spiritually. Magasilutan didto sa impyerno. Patay ang tawo spiritually. Ang mga wala makaila sa atong Ginoong Hesukristo, they are actually spiritually dead. And they will be thrown forever in the lake of fire. Kung wa nila masinati ang kabag-uhan, kung wa nila masinati ang born again, regeneration, kung wa nila mailhi ang atong Ginoo, kung wala sila nahimong magtotoo. It is appropriate to say nga ang bayad sa sala mao ang physical death. Yes, eksakto man pod. Gumikan kay ang kamatayong physical miabot niining kalibutana because of sin, gumikan sa sala. But what Paul is saying at the end of Romans 6:23 is much more serious. The ultimate fruit of sin in the life of a creature of God is not just physical death, but eternal death, separated from the love of God in hell. Eternal death, mga kaigsuunan, nahimulag gikan sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Ang mga unbelievers karon mag-enjoy pa sila sa kinabuhi. Natilawan pa nila ang kaayo sa Ginoo. Ang mga unbelievers karon, di ba? They still enjoy their jobs, they still enjoy their food, their cars, and all of the blessings of God. Common grace ang tawag ni ana, common grace. Dili saving grace, but common grace. Na-enjoy pa sa tao. Kung doon na sila'y problema, doon na pa'y paglaom nga masulbad ang problema. Pero didto sa impyerno, wala nagyoy bisag katiting nga enjoyment. Paglaom, wala nagyoy paglaom sa impyerno, bisag jutay, bisag kuyamad kadako lusa. Wala nagyoy na didto sa impyerno. Separated from all hope, from all enjoyment forever. Separated from the love of God in hell. What Paul wants to be saying in many ways is that if you want to earn your way, you are going to end up dead. Kung ang gilauman nimo, maluwas ka pinaagi sa imong pagpaningkamot, ikaw ang mobayad sa imong sala, imbis nga musalig ka sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo, ang imong utlanan, ang imong sangputan, eternal nga kamatayon didto sa impyerno. The only hope of life, the only hope of eternal life is to receive the gift of God, which is life in Jesus Christ. Ug ang tawo nga wala gayud makaila kang Kristo, nagdumili sa pagtuo ug pagsalig kang Kristo, ang ultimate misery niya mao ang kasakit ug pag-antos didto sa impyerno forever. Matthew chapter 25 verse 41. Pagkahuman niini iyang gilitok sa mga anaa sa wala. Palayo kamo kanako, adlaw kini sa paghukom. Kamong mga tinunglo, didto mo sa kalayo nga walay katapusan nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga demonyo. Makalilisan kini nga mga verses. Matthew 25:46, kung mamatay ikaw nga wala kang Kristo, mo kini madunggan nimo gikan sa baba ni Kristo on the day of judgment. Matthew 25:46, ug kining mga tawhana musangpot ngadto sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Hell then
is an eternity before the righteous. Ever-burning wrath of God, a suffering torment from which there is no escape and no relief. Understanding this is crucial to our drive to appreciate the work of Christ and to preach His gospel. So, kinahanglan masabtan yun nato ni mga kaigsuunan. Kung ato kining masabtan, ma-appreciate nato ang maayong balita, kaluwasan nga libre, tungod sa grasya pinaagi sa pagtuongan ha kang Kristo. Okay, so i-conclude nato ang atong pagtuon niining taknaa. Mga kaigsuunan, many people believe the doctrine of hell or the doctrine of eternal conscious punishment is incompatible with God's love. Syaro, dili maluoy ang Ginoo. Di ba? God of love siya. Nganong doon na may eternal punishment, di gyud siya maluoy. Bukin ni reklamo sa mga Jehovah's Witness. Mao nga, ilang gi-reject ang doctrine of hell altogether. However, ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagpanudlo niining kalibutana, and Jesus Christ is the full manifestation of the love of God, naghisgot siya sa impyerno more than anyone else. Puno sa pagtulunan mahitungod sa impyerno ang mga pagpangwali ni Kristo. In fact, hell is the inevitable result of God's love for His own glory and for the love we see between the persons of the Godhead. Each person of the Trinity loves the glory of the other person so much that He will not tolerate those who impenitently attempt to deface this glory by their sin. Ang mga tao moingon nga God is good, ang Dios maayo. Maayo ang Ginoo, dili kumutuo nga dunay impyerno. Maayo ang Ginoo. Ha? Yes, God is good. Gumikan kay maayo ang Ginoo, dapat kang mahadlok higalak. Gumikan kay maayo ang Ginoo, gadumot siya sa tanang bad. Gadumot siya sa tanang dautan. Because God is good, He hates all bad. Gidumtan niya ang sala. Ang iyang mga mata putli nga dili gayud siya makatutok sa sala. Hinaut nga nasabtan nato kini. But because of God's goodness also, naghatag siyag pamaagi nga maluwas ang iyang mga pinili. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo aron musulbad sa tanang problema nga dili nato masulbad. Ang problema nato, adunay mando ang Ginoo nga tumano nato 100% ang balaod sa Dios. We cannot do that. But Jesus Christ obeyed the law of God perfectly on behalf of sinners like you and me. Usa pa ka requirement sa Ginoo nga ang sala mabayran fully and totally. Dili kita makabayad. Ang bayad sa sala kamatayon, mao nga si Kristo namatay didto sa krus. Alang sa pagbayad sa tanang silot sa atong sala. Namatay si Kristo ug nabuhi pag-usab isip pagpamatuod nga nasulbad na ang atong problema sa kasalanan. Gumikan kay ang kamatayon ni Kristo ug ang iyang pagkabanhaw substitutionary kadto. Substitutionary, isip kapuli. Hinaut nga nasabtan nato ang pulong sa Ginoo and we will be better equipped to proclaim the gospel to people. Kining atong klase sa catechism regularly. Dili lang kini alang sa mga baby Christians or sa mga unbelievers, kundi alang kini kanatong tanan. Aron kita mahimong equipped, andam nga mopaambit sa pulong sa Ginoo. Sometimes we want to proclaim the word of God, but because of lack of systematic presentation, lack of knowledge as to how to systematically proclaim the gospel, maglibog kita kung sa atong pagabuhaton, asa kita musugod. Our catechism class is really significant because I believe nga bisan pa ang gagmayng mga bata kung ato kining itudlo, masabtan nila kini. Gumikan kay ang pulong sa Ginoo gamhanan og mudulot gayod sa kasing-kasing ni bisan kinsa, mabata man sila or matiguang.
Hinaot nga nakigistorya ang pulong sa Ginoo sa matag usa ka nato niining taknaa. God bless us all. Magampo una kita ato kining i-conclude sa prayer before kita mag-question and answer. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Ug salamat gumikan kay ang imong pulong mas hait pa kaysa espada nga duha ang sulab. Hinaot o Dios nga imong lig-unon ang One Voice Christian Fellowship ug ma-communicate kini nga kamatuoran sa mga seekers, sa mga inquirers, sa mga Bible study contacts. Pwede kining himuong leksyon sa Bible study. Ug hinaot nga magbukas or mag-abli ikaw og bag-ong mga pultahan alang sa home Bible studies, O Lord. We thank you and we praise you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless us all.